2 Macabeo 5. Niining mga panahon na si Antioco IV mihimo sa iyang ikaduhang pagsulong batok sa Ehipto. Sulod sa mga 40 kaadlaw ang mga tao sa tibok Jerusalem nakakita og mga panan-awon sa mga sundalo na nagkabayo og nagsulob og bulawan nga sa lipod sa dughan og nagdagan latas sa kapanganuran. Ang mga nagkabayo sangkap og andam na sa ilang mga bangkaw og espada. Naglaray sila atbang sa usag-usa, nagdasdas o nagsumbalik pagdasdas, nagkasingki ang ilang mga taming, nag-ulan og mga bangkaw o nanglupad ang mga udyong sa kahanginan. Ang tanan nagkalain-laing matang sa salipod sa dughan og mga renda nga bulawan sa mga kabayo misidlak tungod sa kahayag sa adlaw. Ang tanan nga didto sa syudad nagampo nga kining mga talan-awon mahimo unta nga usa ka maayong tilimadon. Sa diha nga mikaylap ang usa ka bakak nga taho nga si Antioco namatay, si Jason mikuha og kapin sa 1,000 ka tawo o gipakalitan niya pagsulong ang Jerusalem. Napugos pagsibog ang mga tawo nga gibutang didto sa mga kota sa syudad ug sa katapusan nakuha nila ang syudad. Si Menelao mikagiw ngadto sa kota duol sa bungtod sa templo aron pagluwas sa iyang kaugalingon. Samtang si Jason ug ang iyang mga tawo sa walay kukaluoy ni padayon sa pagpangihaw sa ilang isig ka Hudeo. Si Jason wala makaamgo nga ang kalampusan batok sa iyang kaugalingon nga katawhan mao ang labing pait nga kapakyasan. Iya pa ganing giisip ang iyang kalampusan nga usa ka kadaugan batok sa mga kaaway ug dili hinuon usa ka kapildihan sa iyang kaugalingong katawhan. Apan si Jason wala makabanos sa kagamhanan. Napugos sinuon siya sa pagkagiw pag-usab ngadto sa kayutaan sa mga taga-Amon ug sa katapusan ang iyang daotang laraw nagdalahinon kaniya og kaulawan og disgrasya. Sa katapusan namatay siya nga alaot. Si Aretas ang hari sa mga Arabo mibalhog kaniya sa prisuhan ug giisip siya nga usa ka kriminal ug gikasilagan tungod kay iyang gibudhian ang kaugalingon niyang katawhan. Ang tanan nangita kaniya ug napugos siya sa pagdagan gikan sa usa ka lungsod ngadto sa laing lungsod. Mikagiw siya ngadto sa Ehipto aron maluwas, unya ngadto sa Grisya uban ang paglaom nga makadangop ngadto sa mga Espartano nga mga paryente sa mga Hudeo. Sa katapusan kining tawhana nga nagpugos sa daghang mga tawo sa pagbiya sa ilang kaugalingong nasod namatay nga usa ka kagiw didto sa usa ka yuta nga langyaw. Si Jason mipatay og daghang mga tawo ug gibiyaan niya ang ilang mga lawas nga wala ilubong busa karon sa iyang kaugalingong kamatayon wala usay nagbangutan. Wala siya hatagi og seremonya sa paglubong ug wala gani siya ilubong tupad sa iyang mga katigulangan. Sa diha nga ang balita na sa nahitabo sa Jerusalem miabot kang Antioco, nagtuo siya nga ang tibuok kayutaan sa Judea mialsa. Tungod niini nasuko siya pag-ayaw busa mibiya siya sa Ehipto ug gisulong niya ang Jerusalem. Gimanduan niya ang iyang mga tawo nga tigbason sa walay kukaluoy ang tanan nga ilang hisugatan ug patyon si bisan kinsa nga ilang hikaplagan nga nagtago sa kabalayan. Gipatay nila ang tanan, bata o tigulang, lalaki o babae, bisan gani ang mga masuso.
Sulod sa tulo ka adlaw ang Jerusalem nawad-an og 80,000 ka tawo. 40,000 ang napatay ug ingon usab ni ana ang gidaganon sa gibihag aron ibaligya nga mga ulipon. Apan wala matagbaw si Antioco. Nangahas pagayod siya sa pagsulod sa templo nga labing balaan sa tibuok kalibutan. Ginayahan ni Menelao nga nahimong mabudhion sa iyang relihiyon o sa iyang katawhan. Pinaagi sa iyang mahugaw o dili balaan nga mga kamot. Gihakot ni Antioco ang balaan nga mga galamiton alang sa pagsimba, lakip ang mga gasa nga gihatag sa uban nga mga hari aron madugangan ang himaya ug dungog sa templo. Hilabihan niyang lipaya tungod sa iyang kadaugan nga wala siya makaamgo nga ang Ginoo nagtugot nga ang templo mapanamastamasan tungod kay ang sala sa katawhan sa Jerusalem nakapasuko man kaniya sa hamubo nga panahon. Kung ang mga tawo sa Jerusalem wala pa moapil sa hilabihan nga pagpakasala, si Antioco masilutan unta diha-diha o mapungan sa paghimo sa maong binuang nga buhat. Mag-antos unta siya sa samang daotang kapalaran nga naangkon ni Eleodoro nga gipadala ni Hari Seleuco aron pagsusip sa panudlanan. Apan ang Ginoo wala magpili sa iyang katawhan tungod sa iyang templo. Iyang gitukod ang iyang templo tungod sa iyang katawhan. Busa ang templo na angin sa katalagman nga naiguman sa katawhan apan sa kaulihian nakaambit usab sa ilang kahamugaway. Gipasagdan sa Ginoo ang templo sa diha nga nasuko siya, apan iya kining gipahiuli sa diha nga nabugnaw na ang iyang kasuko. Mikuha si Antioco og mga 60,000 ka kilo nga plata gikan sa templo ug midali pag-adto sa Antioquia. Hilabihan ang iyang garbo nga naghuna-una siya nga makahimo siya pagpalawig sa mga kasakayan latas sa yuta nga mamala o sa pagpalakaw sa mga sundalo latas sa dagat. Nagtudlo siya og mga gobernador aron panggubot sa katawhan. Dito sa Jerusalem, gibutang niya si Felipe o sa katawo nga gikan sa Phrygia ug mas daotan pa kay kang Antioco mismo. Dito sa bukid sa Gerizim, gibutang niya si Andronico. Atua usab si Menelao nga nagdaog-daog sa iyang isig Judeo sa paagi nga labaw kadaotan kay sa gihimo sa mga gobernador. Si Antioco nagdumot pag-ayo sa mga Hudeo. Busa nagpadala siya og 22,000 ka sundalo nga sinuhulan gikan sa Misya ngadto sa Jerusalem ubos sa pagmando ni Apolonio uban ang sugo sa pagpatay sa tanang mga lalaki didto sa syudad ug sa pagbaligya sa mga babay ug sa mga kabataan nga lalaki ingon nga mga ulipon. Miabot si Apolonio sa Jerusalem o nagpatuo nga kalinaw ang iyang tuyo apan naghulat lamang diay sa adlaw nga igpapahulay. Unya sa diha nga miabot ang adlaw igpapahulay ug ang mga Hudeo na mahulay siya ug ang iyang mga sundalo nga sangkap sa armas nagmarch sa gawas sa syudad. Sa kalit, gisugo niya ang iyang mga tao sa pagpatay sa tanang mga nanggula aron sa pagtan-aw kanila. Mihasmag sila ngadto sa syudad o gipatay ang daghan kaayong mga tao. Apan si Judas Macabeo ug ang laing mga siyam ka tawo nakakagyo ngadto sa kabukiran diin nagpuyo sila sama sa mga ihalas nga mga mananap aron dili sila mahimong hugaw nga tanom, mga tanom nga nanurok didto ang ilang gikaon.